Niabot na sa Davao City kagahapong adlawa adlaw nga Miyerkules, Enero 21 ang usa sa mga crew nga nakaluwas sa missing motorboat or ang motor Banca nga Amejara human nga na-rescue diha sa Davao Gulf. Ang na-rescue luwas nga gidalagikan sa Balot Island padulong sa Davao Air Station sakay sa Black Hawk S70I helicopter sa Tactical Operations Wing Eastern Mindanao uban sa koordinasyon sa Office of Civil Defense ken OCD-11 Eastern Mindanao Command og Naval Forces Eastern Mindanao. Personal siyang gidawat ni Brigadier General Romeo Jerome Derilo, ang wing commander sa TOW East Min. Sa karon gidala ang survivor sa Camp Panakan Hospital sa Naval Station Felix Apolinario alang sa dugang medical nga ebalwasyon. Parayon sa matud pa ang TOW East Min sa ilang search and rescue operation ingon man ang humanitarian operations. May kalabutan kasama sa insidente sa maong Naunlod nga motor Banca nga Amejara. At maminaw ang nahimong interview sa DXDC Davao kang Captain Noemi Giraw Kayabyab, ang spokesperson sa PCG. Initially 13 ang naibigay po sa atin na figure, pero the whole day pabago-bago po yung number ng passengers, no. Initially meron daw po sumunod na wala sa manifesto. We are confirming that figure. We will be continuing definitely our search and rescue operation, and isasama po natin yung mga investigation doon sa na-rescue po natin. Si PCG spokesperson Captain Noemi Giraw Kayabyab sa exclusive interview sa DXDC RMN Davao. Nasayarang parayon sa mga pag-ampo karon sa katawhan nga luwas nga ma-rescue ang mga namising nga individual nga sakay sa maong motor Banca.